The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. All nations before him are as nothing, and they are counted by him less than nothing and worthless. To whom then will you liken God? Or what likeness will you compare to him? To whom then will you liken me? Or to whom shall I be equal? Says the Holy One. Lift up your eyes on high, and see who has created these things, who brings out their host by number. He calls them all by name, by the greatness of his might and the strength of his power. Not one is missing. Have you not known? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable. Isaiah chapter 40, 17, 18, 25, 26, and 28. Great is the Lord, and greatly to be praised, and his greatness is unsearchable. One generation shall praise your works to another, and shall declare your mighty acts. Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations. Psalm 145, 3-4 and 13. The Lord is our judge. The Lord is our lawgiver. The Lord is our king. He will save us. Isaiah 33:22. Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Jeremiah 32:27. The heavens declare the glory of God, and the firmament shows his handiwork. Psalm 19:1. Whom have I in heaven but you? And there is none upon earth that I desire besides you. Psalm 73:25. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong paggamit sa 1 John 1:9 principle, the recovery technique, rebound technique. Gikinahanglan ang atong paghingalan sa tanan natong mga salang nabuhat ning adlaw, aron dili kinamahimong babag sa atong pagamuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, wala pa ay kaluwasan, dapit ka sa paggamit niya ng imong kabubuton, your free will, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausap pa
dinhining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa kinabuhi nga imo panggi lugwayan hangtod ning higayuna. Kini ti mailhan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa. Salamat o Dios sa imong grasya. Kini nga among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kini o Dios nga among ipahimuslan gikan sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Ini nga adlaw ba ni kami pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Welcome. Nausab nining atong Bible study through the YouTube og aniya pa man kita magadupot nining atong tunanan nga giuluhan og mental attitude dynamics og I guess mahuman nato kini karon og moadto na sab kita bag-o natong topic sugod ugma so atong tapuson kini atong pagtuon niini karong adlaw. Okay? So, unas tanan, as a review again, our mind is very important ang atong pangunahuna. Proverbio 23:7 sa gisulti, you are what you think. O ato namang nasayran nga ang mental attitude is the function of human thought. And God knows everything what is in our mind. He knows all thoughts of all people alive. Mao na nga tungod kay ang Dios may naga-imbento ni ding pangunahuna. So, it is an open book alang kaniya. Apan naghatag siya kanato, He allows us freedom of thought. Apan nianang maong freedom of thought, nagatangag usab kana sa luyo ang responsibility. With that freedom goes responsibility. Tanan nga itong himuong desisyon na kinabuhi, kita rin yun ang manubag. Right? O ang Diyos na sayod niya ng tanan. Now, okay, ito naman gitunaan ka itong upat ka mga areas of mental attitude. Worldliness, inner happiness, peace or confidence, o stability. Ligo nagyo ka, dili na ka matarog imong baruganan o sa imong imong panghunahuna, your mental attitude. Kay sayod na kita, sumala sa 2 Timoteo 1:7, for God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. So, mao nang atong giingon kanimo nga sa diha nga usa ka magtotoo musugod na siya og kahadlok, then dili siya makatuman sa plano sa Dios. He doesn't fulfill the plan of God. Ug atong pangutana ka, where does fear come from? Gikan sa tunghunahuna. Of course. So, kung usa ka magtotoo knows God's word, okay, natigom na ang daghang mga doktrina diha sa iyang pangunahuna and believes and applies it, then fear flies away from that believer. So, ato usab nga nasayran nga fear and spirituality are mutually exclusive. At bang kini sila opposite. So, mao nang when we fear, we are not spiritual. Dili yun. But when we are spiritual, we do not have fear. You see? Ayaw na nakalimti ka ng prinsipyo nga gikan sa pulong sa Dios. Now, so as believers, let us not be surprised when testings moabot sa atong kinabuhi. Nga naman, tungod kay that's the time. Mao na tukma yung higayon. That's the very opportunity nga magamit nato ang pulong sa Dios nganhi sa atong kinabuhi.
we can see here nga ang usa ka magtotoo nga why doktrina, wa siya'y panahon, wa magagahin og panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, cannot live and execute the protocol plan of God. He just cannot. Di gyud. So what therefore is the advantage of a believer nga naay doktrina? Metabolized, tubag, ana siya sound mind. He is consistent. He is rational and strong and stable in life. Again, because ana man siya metabolized Bible doctrine. You see? So ang imong kalig-on, kaisog, depends on your mental attitude. Now, ang Salmo 112, versikulo 7 ug 8 nag-ingon, He will have no fear of evil. His heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is secure. Now, ngano mang sa iya mang heart, sa iyang kasing-kasing ano man, tubag, because that's where you find anha man makaplagi ang metabolized Bible doctrine nga nagtuyok-tuyok na diha sa iyang panimot sa magtutuo. Amen. See? So that is where we find the metabolized Bible doctrine that is now circulating in the stream of his consciousness. Again, kung balikon, ang function sa atong emotion, sa atong pagbati, emotions function in life is as a responder, not as an initiator. Now, we can enjoy emotion once we reach the area of spiritual adulthood. And again, wa gyulabot ang atong emotion, ang atong pagbati sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Wala. Remember that. Emotion has nothing to do with our spiritual life. Now, you still are content with whatever you have in life, be it prosperity or poverty. Mo na gitawag nato pagkakontento. Kaya ka na may gitawag nato capacity for life. Gusto? Now, ang imong emosyon, ang imong pagbati, responds to your mental attitude and not, not to the circumstances of life. Why? Because of your capacity. Ana naman kay katakos. You are not developing your personal sense of destiny. Imo nang naugmad. Kanang imong personal nga pagkasayod sa imong dadanghatan. Thus, ikaw musugod na sa pagkinabuhi in the light of eternity. So, okay, so through biblical giving, tuod, no, kinibang paghatag is a mental attitude. This means, nga usa ka magtotoo, kanang andam sa is willing to give although he has nothing to give. Mao na madawat sa Dios. It is what goes on in our right lobe. Ako kang taga-gihimplo, pananglitan, panahon sa kanang kulikta baron sa imong simbahan. Okay? Ana kay willingness, na kay kanang burden nga muhatag, apan wa kay kahatag. You see, ang imo na lang burden nga imong kanang gisinati nga muhatag unta ka panwa kay ikahatag kana mo'y madawat sa Dios sabta gina. So mo na true biblical giving. Now diha sa 2 Korinto, abrihin imong Biblia, 2 Corinthians chapter 8 verse 12. Nagaingon kini, for if there is first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not. So mo ito ang giingon nimo, di pa dugay nga, nagpasabot ka na nga,
kung ang usa ka magtutuo na siya kanang willingness. Sa una pag binisaya, na siya willingness kanang to give. Bisan todo he has nothing to give, kana mo'y madawat sa Dios. Kay it is what goes on in our right lobe of the mentality of our soul. Okay. Diha sa 1 Corinto 16, versikulo 2. Upon the first day of the week, Sunday, let each one of you put aside a sum of money in keeping with his income, saving it up so that when I come, no collections will have to be made. Kinsa man nagsulti nini? Si Pablo. Si Pablo din nagpasabot nini. Before I come to you, sa di pa kumuha na diha, kinahanglan imong karong Domingo, kanang have what you collect ready to give to the ministry for its service. Mao kanang ibot pasabot ni Pablo. Okay, so once again, 2 Corinthians 9:7. So let each one give as it purposeth, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Mao man atong sagad nga basahon sa panahon sa dili pa mo kanang hatag ang kongregasyon sa kolekta. Giving, okay? Now, timan nga, giving is a mental attitude based on the kanang problem-solving device. Unsa man tong problem-solving device? Bahin nini giving. Grace orientation. Ayaw nagkalimti. So, giving is a mental attitude based on the problem-solving device nga gitawag og grace orientation. That's one of the 10 problem-solving devices. So, giving is the basis for grace giving. Grasya nga paghatag. Now, of course, timan ini nga, if you give out of love ngadto sa Ginoo, then it is accepted or it is acceptable by Him. Madawat ka na sa Dios. Now, so muna, 2 Corintio 8:12, for if there is first a willing mind, it is accepted according to that a man hath. So, let me repeat, akong baliko na, nga ang giving, ang paghatag, matang kinis pangunahuna. It is a mental attitude. So, unsa naman to nga itong ipang take up nga areas of mental attitude? Naguna, worldliness. Ikaduha, inner happiness. Ikatulo, peace or confidence. Ikaupat, stability. Ikalima, giving. O karon, ang ikaunom, gugma, love. Now, abrihe ang imong Biblia diha sa Deuteronomio, Kapitulo 6, versikulo 5. Unsay gisulti diha. Deuteronomy 6:5. Nag-ingon kini, Thou shalt love the Lord your God. Mao na Deuteronomy 6:5. Sa 1 Corinthians 13:5, New Testament, it says there, love does not behave rudely. Nya, kanang, unsa to? Love thinks no evil. The only real protection from evil is inside. So, there's a protocol plan of God. Diya sa operational divine dynasty.
Mora na tukma yung kanang panalipod gikan sa dautan. The real protection from evil. Kung naa ka sa sword sa imong royal palace, the operational divine sphere, then you are protected from evil. Now, kanang gisgutan diyang versikulo, love, ang gugma diyang gisgutan, naghisgot ni, ang buot masubot kini is virtue love. Virtue love. O kinig virtue love, by the way, is a requirement for every believer. For him to always reside, nga siya makapuyo kanunay diha sa sulod sa operational divine dance sphere. Nga naman, tungod kay that's the only place where you cannot think evil. Kasabot ka? Wag yun kay maunaw na ang dautan diha. Ito ang magasasod. Mao na law of bantayan na po nato ang law of volitional responsibility. Kay uban niya na is kanang punitive discipline. Kay kita kung mga magtotoo, nag-atubang yun, kanunay. Kanunay kung matubang kita. Either of these two, law of volitional responsibility or punitive discipline. You see? Now, sa diha nga ang pulong sa Diyos magaingon, magasulti og love the Lord thy God. Ang sabuti pa sabot niya na. What kind of love? Mo na iginganlan na ito, agape. Love. Agape. Now, a relaxed mental attitude is free from any mental attitude sin. Di man yun na. Kana bang moingon ta nga nakaangko na ta sa relaxed mental attitude kana nagpasabot nga gawas na ta, gawas nun na ta. We are already free from any mental attitude sin. O nahibaw na bugag unsa tong mga ehemplo sa kanang mental attitude sin. Nag-una gyud ini ang pride, you see. Ang kanang pagka-arrogantis tao. Pride is number one. Unsa pa? Hatred. Sunod, implacability. Sunod, bitterness. Naghan ka na mga ehemplo kining mental attitude sin. Ang buti pasabot yun sa relaxed mental attitude is impersonal love. Mo na buti pasabot. Okay? Or impersonal love means relaxed mental attitude. May mong bali-balihon ni mo na. Now, ang agape, nga gisgutan din sa pulong sa Dios, ang agape love is a relaxed mental attitude. Okay? Now, diya sa 2 Corinto 10, na ay dissertation diya nga, nagaingon nga, what really is a mental attitude? Now, diya sa maong kapitulo, 2 Corinto kapitulo 10, versikulo 1, nagingon, now I, Paul, myself, am pleading with you by the meekness and gentleness of Christ, who in presence am based among you, but being absent, am bold toward you. Now, abrihi ang imong Biblia sa Galatia 5, Galatians 5:22 and 23. Nagaingon kini, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, goodness, faithfulness, and self-control. And against such things there is no law. Now, pasabot ng meekness, meaning gentleness. Or gentleness means graciousness. So, mao ka na ang
mga punto nga itong gidadin hinimo nga. Kining mental attitude. Di man na nato na nga, it is the function of human thought. Okay? It is the function of human thought. Mao na nga, it is our thinking that is most important in our life. Our thinking motivates our action. And what you think is what is the most important thing. O, di man na ang atong pangunahuna. Bantayan yun din atong unsay musod sa atong una-una. Kung di man nga ang thinking and emotion cannot go together, dili yun na sila magka-uban. Dili. They are mutually exclusive. Okay? Kay di man nga ang unsa to'y function sa atong emotion, ang tinuod gyud nga function. Unsa may papel gyud niya ang atong pagbati. It is only to appreciate our thinking. In fact, emotion has nothing to do. Wa gyud lagi kini labot way bahin kini sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Di man ni nagina nga kung ikaw kanang simba sa Dios, di man ayaw paggamit sa imong pagbati kung ikaw magasimba. Kaya wa ka na luna, wa ka na labot sa itong espirituhanong pagkinabuhi. You see, worship is part of our spiritual life. And we are not to worship God through our emotion. Nili. Kung sa magigisulong tinuon niya na, God says, when you worship me, kay ang Diyos Espiritu man. God is Spirit. Now, those who worship God must worship Him in truth and in spirit. You see? Pinagi sa kamatuoran o sa Espiritu. Kamatuoran ang pinagi pulong sa Dios ug ang Espiritu mo pinagi sa Espiritu Santo. Namo na. So unsaon paglihok sa Espiritu Santo kung wa kay pulong sa Dios diha sa imong kalag. You see, nakita nimo unsa ka critical niya na. So therefore, timan inagina nga emotion has nothing to do with our spiritual life. Now, what counts is the power of the divine viewpoint. Ang Diyos nun nga mga panguna-una. Kinigo nga itong ibang tunan. Din mo niya mga una-una sa Diyos. Nabot pa, kabubuton kini sa Diyos. Paagi sa Diyos. Mga kalaki sa Diyos nga itong ibang tunan. You see? Ayaw na yun nagkalimti. Kinahanglan na gyud ang pulong sa Dios nga mo tuyok-tuyok na diha sa imong panimuot. Now, mao na nga kung ikaw buot nga magmadinaugon sa imong espirituhanong pagkinabuhi, then saturate your mind. Pun-agyod, lukpa ka na imong pangunahuna, pinagi sa mga pangunahuna sa Dios. Kay mao kana ang huna-huna ni Kristo. Primero Corinto 2:16. O in fact, kitang tanang mga magtotoo gimanduan to have the mind of Christ. Mando man ni sa Dios. A believer cannot fit in the life of the spiritual life kung wa siya ay pulong sa Dios. Kasabot ka? Kung wa kay pulong sa Dios, wa kay huna-huna sa Dios, wa kay pag-ila, pagsabot, pagkaton sa kabubuton sa Dios, tuyo sa Dios, plano sa Dios, wa. You cannot fit in the life of the spiritual life. Kita ni mo na, unsa ka bugat yan ang puntuha. O tayo may mo. Mao man ang atong gitunan sa pulong sa Dios. The only way to execute the protocol plan of God is to have niining panghuna-huna sa Dios. The divine viewpoint, mind of Christ. Why makalabaw sa akong balikon? Why makalabaw sa huna-huna sa Dios?
Ang atong unahon ang mga tawanon sa may tao ni katandi ni atong pangunahuna. At kung balikon pag kutlo ang Isaiah 55, 8 and 9 nun sa gisulti. Ang Diyos mismo nagsulti nini. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. Di man inagid na. So, mga tanda ko niyo, how do we claim the power of God in our life? Unsaon man nato? Pagka nang angkon sa gahom sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Tubag sa diha nga kita na nag-iya na sa huna-huna ni Kristo pinaagi sa enabling power of God, the Holy Spirit, sud diha sa atong operational divine sphere nga din atong gituman ang protocol nga plano sa Dios. Ug ang gahom sa Dios, ang tinuod, aniya sa atong una-una, in our mental attitude. You see? Now, many believers, subok yun, una-unaon, nga daghan sa itong mga kaigsunang mga magtuto, don't know how to have the power of God. The only way to have that power is nga imong angkunon ang una-una sa Dios. Una-una ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. May laing magkahatag ni mong divine viewpoint thinking. It's you to use your volition to possess it. Pinagis pagtuon, kanang katon, pagtuo, ug paggamit sa pulong sa Dios. Now, studying God's Word is one thing. Applying the Word of God is another thing. Nakasabot ka? Usa ni kabutang ang pagtuon sa pulong sa Dios. Apan lain pong butang ang imong paggamit na niana. No, di man po di mo magamit ka na kung wa kay pagtuo niya na. Sabta gina. Review man lang yapon nga itong ipang isugutan ba? Aron gina, di na gina ni mo makalimtan. So we have to have the divine viewpoint thinking. Kay wa may makahatag nato nini gawas lang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay ang atong pangunahon na should focus on the infallible Word of God. Di masayop. Paggamit nini sa atong adlaw-adlaw panginabuhi. O nga unta kita mga Bible doctrine thinker. Mora gyud atong una-unaon. See? So, mo na. It is application of doctrine that is important. Paggamit gayud nini. Ang magamit nimo kanturang na metabolize epinosis doctrine na kana nga musod naman sa imong frame of reference o sa imong memory center o gikan diha mo adto kini sa imong vocabulary o nahimo na kanang divine viewpoint thinking. Okay kinahanglan ang itong pagtuon ning pulong sa Dios mo nagiingon og line upon line, precept upon precept. Now, og kini atong gipangtun-an nga kamatuoran gikan sa Biblia, gikan sa huna-huna gyud ni sa Dios. The divine viewpoint will now shape our conscience. Mao na nimo umol. Sakto ba ang Bisaya? Mao na nimo umol will shape sa atong tanlag. Mao na epekto sa divine viewpoint nga naa diha sa atong kalag. Kasabot ka? Kaya ang tinuod nga kita ani aman sa atong kalag. Niata sa atong niata sa atong kalag. Kini nga atong kalag mao ni tagbay ning atong lawas. Ang labing tinuod. Kini atong lawas, balay ra ni tent. Matod pa sa Biblia.
kanang unsa may tent binisaya. Basta kay nagkasabot kaniya ng tent, you see. Balay ra na. Og kita nga tagbalay na sa sud kanang atong kalag. Nas panahon nga murag mo kanang madaan na ning atong lawas, nakita nimo ini ka tiguang na nitong lawas kay paingon tas pagkatiguang kinsa may nagkabata nato magkaan naman ta katiguang mo bitaw nang ganaman natin ka britol na niya itong mga kabukugan sa pa mga mangunot na niya itong mga panit murag magkanawanam kini sa atong diri sa sulod kita nga na sa sulod na sa panahon nga kining atong balay kining lawas ba madugta naman tungod sa katiguang na ang tagbay nga kita our soul sa sulod natural mo hawa kasabot ka ang agmupuyo pagkagihapon na ng balay nga to naman uban bitaw mo mga tawan nila mura may ito ug muuwan gusto man no mo na kinana may daghang mga guba na ato lang gitandi sa atong lawas kanam nagkatiguang na mo na kita nga tagbalay ang atong soul ang atong kalag nga nasa sud muhawa mo na mulalin na kasabot ka. So, akong balikon nga, the real you is in your soul. Ana diha sa imong kalag. So, what you really are is what you think. Or what you think is what you really are. Bali-balihon na upuna nimo. Now, dako yung bintahan ning magtotoo. Okay? Kung ikaw magtotoo na ni Ginoong Hesukristo, luwas ka na. Okay? One save, always save. Na kini kontrobersyal kay ni daghan nga mo sinta ni ini. Tingali ikaw nga pag-upang sugod sa pagtambong o pagpaminaw ni atong Bible study through the YouTube mo sinta ka. Ha? One save, always save. Di ko katuo na. Mo na nga. Tingali na kay daghang mga pangutana diya sa at the back of your mind right now while listening to this. Now, kanang imong mga pangutana matubag ra nag-anam sa imong pagpadayon sa pagtuon sa purong sa Dios. Okay? Sabtag na. Maanam ra nagatubag. Apan dili na matubag. Of course, di ka tuhog yun, ha? Di ka makatugkad kung magsige kag hunong-hunong. Intermittent pa ng imong pagpaminaw, dili ba kanang persistent, consistent, dili ba regular, na mo na. Ako lang nagiyatag ang emphasis kay dili matubag, dili ka kanang tagbaw, kay wa man nimo kanang ma-regular gyud ang imong pag kanang mo nagingon og spiritual momentum sabda gina mo ni termino nga atong igamit spiritual momentum kini atong pagbuylo sa atong espirituhanong pagkinabuhi nga buylo mong nini adlaw-adlaw gud ta you see so mo na nga anhara ma-develop kining atong tanlag kaya dako yung bintaha kining mga magtotoo are better off than an unbeliever sa mga di magtotoo. Tungod kay ang magtotoo na man siya may puruhan man siya nga makapanag-iya sa huna-huna ni Kristo apan ang dili magtotoo waman. He has nothing. He has none. So, okay, ayaw kalimot na the life of every believer is in his mental attitude. The life of every believer is determined experientially.
what the believer thinks and what the believer decides. These are the two important things in his spiritual life. Now, akong balik kong pagpangutanan nimo, who judges your outside actions? Kinsay magahukom nini? Ang tao. Mo na itubag. Apan who judges your inward self? Ang imong mental attitude. Tubag ang Diyos. So, timan ang Diyos mo'y muhukom sa ana, kung unsa ana sa imong pangunahuna. Now, mo na nga, ang usa ka magtotoo nga naay pulong sa Dios sa iyang kalag, he is on the move. Although not emotional, he is on the move. He is spiritual. Instead, he is spiritually smart. So, the real you, ang tinuod gyud nga ikaw, is the thought content sa imong kalag. Diba niya na ng Proverbio 23:7. I hope imo na nagi-markahag maayo diha nga di nagi na makalimtan. Proverbs 23:7. What you think is what you are. Din na ito tapusa. Kini atong pagtuon ni ining tunanan nga giuluhan. Mental attitude dynamics. Ugma, doon na sa taylain, bag-o nga pagtulunan. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining higayon nga imong gigahin alang kanamo Diyos. Pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpatlamdag kanamo bahin. Sa among panguna-una, unsa ka mayong danon gayud kini sa atubangan nimo. Nga kinahanglan gayud kini paglukpon kini. Nga mong i-saturate ang imong mga pulong, ang imong mga tuyo, imong plano, imong pahimangno, o imong mga huna-huna. Salamat o Diyos sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos. Uban ni kami sa among pagbugbuwag karong adlaw. Ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi. Ugma, aron kami makapadayon gihapon sa among tuon sa among pulong nga mo ang among spiritual momentum hangtod makabot kayo namo kanang among common objective in our spiritual life, which is spiritual maturity. Nga diin amo kanang mahimaya. Although ang tinuod, ikaw raman ang makaimaya kanimo, o ikaw mahimaya lamang pinagi sa among pagkabot sa tumong nga imong ipagkabot kanamo. Spiritual maturity. Salamat nini mga punto sa doktrina nga mong nakatunan og dugang. Bani kami, pagpadayon nini nga among Bible study through the YouTube o sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.